Sa laing balita, usa ka meteor shower ang posibleng nakitaan sa Kawanangan kagabi ug nakuha og video sa mga netizens matod sa Pag-asa, Visayas. Ang report ni Loan Merondina. Sa video nga kuha ni Juan Dadol, nga taga San Remigio, Cebu, makita ang kalit nga pagdanag sa Kawanangan nga milanat og pipila lang ka segundos. That time, nag-standby mi. Naglingkod ko sa motor niya, nagabantay ko sa langit nga ni nagsiga. Motong nakadadali ko video, motong naka-record ko 3 to 4 seconds sa akong cellphone, motong ni Ritso siya kapaong. So pagkahuman na, idugdog, nakabati may ugdugdog. Nakakuha usab og susamang hulagway si Christian nga taga Santa Fe, Cebu. Sama ni Dadol, nakadungog usab og kusog nga buto sila si Christian ug ang iya mga kabanay dihang nakita nila ang maong pagdanag sa Kawanangan. Kasi pa kayo niya, nikalit lang buto gani ma'am, niya hayag kaayo. Niya, ang iya pagkabuto kay nidagan siya murag airplane gani. Matod ni Engineer Al Kiblat, pango sa Pag-asa Visayas Regional Services Division nga posibleng usa kini ka meteor shower kay base sa astronomical section sa uluhang buhatan sa Pag-asa, wala may mipalupad og rocket ug wala usab sila'y nasayran nga may natagak nga debris sa wala na mag-function nga mga satellite. Mas dako usab ang tsansa nga usa kini ka meteor shower kay aduna may meteor shower event nga gitawag og Perseid nga magsugod sa Setyembre 5 hangtod sa Setyembre 21 ug ang peak ni ini nahitabo niya atong Setyembre 10. So most likely, usa to siya ka meteor showers. Kang iyang karakteristik, mitugma man sad. Kay ang karakteristik sa meteor showers, mag-display na siya og incandescent streak of lights sa atmosphere. Ngalan laing color. Green, blue, red. Dugang ni Engineer Kiblat, gawas nga mas kusog ang pagtugpa sa meteors, madungog usab ang sipa nga buto ni ini. Average ang kining meteor showers og speed nga mga 720,000 kilometers per hour. Ang kining mga debris at is mga metal nag-average lang ng mga 25 kilometers per hour nga speed. Due to the kining gitawag na to friction, init na kay siya. Nya mo interact ganin siya gases sa atmosphere kaning mga rocks formation mo gani siya o mga dust particles na ay posibilidad nga mo create og explosion. But ang kanang mga debris sa mga satellite kanang o rockets nga natagak, less ang chance nga mo create og explosion. Hinuon matod sa Pag-asa, gikinahanglan pa og ebidensya kung tinuod man nga may meteorite nga mitugpa sa usa sa mga isla haduol sa merang bahin sa Sugbo. Pero kung sa istorya nga meteorites nga nahagsa gyud kay ang meteors kung makaabot sa yuta gitawag natong meteorites. So kinahanglan tag ebidensya. Makuha nito ang katong meteorites mismo o dili lang nato ma-decide po dayon nga meteorites siya kay it needs to be analyzed. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.